ga sigiron og sumpay-sumpay ang atong ebanghelyo ni anata sa last part nga ebanghelyo ni San Juan chapter 15. Kana bitang mutuman ka sa sugo. Aka na ba ang imong sugo kung tumanon sa usa ka tawo ang imong sugo, ang imong gusto, ang tan-aw nimo niya mausab. Mahimo na siya nimong pinangga kayo, higala na nimo. Kana bang masuod nimo siya ba? Basta ang imong gusto iyang sundon. Pareho na ng asawa, sundon sa bana ang gusto sa asawa. Ang asawa mo paraig-paraig dayon. Awa ko kasuway ha, pero ako lang na bang i-imagine ba? Sakto ko dili. Nya kun ang bana sad na sundon sad sa asawa ang tanang gusto sa bana. Ang bana sad may sad kayong mura sad dili na gid niya sulugoon ba? Bisag ka mo mga ginikanan, sundon ang inyong tanang gusto sa kana ganing inyong mga anak. Inyong hapyod-hapyoron, hamag-hamagon, di ba? Sakto? Mao na siya. Ang Ginoo di ay tao sa gid ang iya. Liwat gid itas Ginoo. Yang Ginoo sad iya gid itang larawan. Pasabot ba? Normal sad nas kasing-kasing sa Ginoo na kun iya tang ang akon atong sundon ang iyang gusto, malipay pud ang iyang kasing-kasing nya dili na ta niya tawgon og sulugoon. Ngano man? Di naman ta niya suguon. Nganong di naman ta niya suguon? Nagbuhat naman tas iyang gusto. Sigihan pag ni mong sugo. Ang imong anak kaniadto imong gitunluag panglaba. Nya karong manglaba na siya. Siya na manguha sa labhanan. Nya iya nang labhan regularly. Suguon pa din imong panglaba. Di na. Friend na mo. Moingon pagkiting ka usahay, dai alang sa panglabaha kay kapoy ra ba ka, ako lay labang. Sige ra ba kag answer anang module. Ana. Ako lay laba karon, di ba? Or moingon ba ka, ako lang sa laba day kay kapoy ra ba kay na imong mata sige duwa ng computer. Ana. Ngano man kay bisag mo duwa sa computer, gituman man sad niya ang iyag yung role. Lipay ka. So, unsa may buhaton? Kini di ang paghigugmaay sama nga si Kristo na higugma kanato. Kinahanglan sa di ay nga atong lipayon ang atong isig katao. Lipayon ba? Kanang ihatag unsay makalipay niya. Nya wa gyud kunoy laing pinakanindot gyud kayo kanang andam kang magpakamatay para niya. Magpakamatay ba? Kaya kuno, lingi ako nun ng imong tupad. Pangutan na siya, ing na andam kang magpakamatay para nako. Ing na. Kamu ba diya? Malagi mo magliningi ay. Ang sama mo, magpatay na mo diya. Kanang, pangutan na ba? Andam kang magpakamatay para nako. Moingon gani siya, andam ko mura dayog muluag imong dughan kay secured na ka nga naa kay true friend. Tinuod nga higala. Kay ang tinuod nga higala muunong gid na sa iyang higala. Magpakamatay gid na para sa iyang higala. Ang tinuod nga higala, pero kanang higala-higala lang tungod kay naa siya makuha nimo. Oy, inig kaabot na sa panahon nga bati na kay kag sitwasyon, mobiya na, mobiya. Mobita na kanang mga anak bitaw ninyo na barkadista kayo, nya palabihon gyud ang barkada, tanawag masakit. Wa gyud barkadang mo atiman. Balik gina ninyo, kamo gi mag-atiman, magsige mo ingon kamo mga yawa amo, mauna ni ron nang sakit na mo, kamo pay maghasol dire. Mao to inighuman sa niya kaayo, mulakaw na pud na kay imo masang yaw-yawan. Magsige kag atiman pero gasige sa kag yaw-yaw, ingnan tamong ay mo pagsigsuroy, ingnan tamo nga hunungan na nya karon unsa na ni. Ana, magsige kag yaw-yaw, pero sige kag atiman, ikaw ra gyapon mo magkuan. So, unsa may imong buhaton para malipay siya, inig kasakit, atiman na nga wayaw-yaw. Ingna gyud kanunay nga, andam ra gyud kong muatiman nimo, you can always count on me. Alipay ka to siya, pahuway to sa inyo, ikaayo, ato na sa tos barkada. Iguman na sad, balik na sad, inig kasakit, imo lagya pong atimanon.
Madugay na, dili na mo balik sa barkada. Nga naman, patay naman. Sa pagbalik. Pero namatay siya, ngawa magdumot nimo, og ikaw sad namatay pod siya, ngawa sa kay sala, kay imo man siyang gihigugma. Nabali lang, andam ka magpakamatay niya, nauna lang siya, kay sige mang suyop, di imo man giatiman, adi patay. Ano? Anya kung ang imong bana nangabit, kung saan sa nimo paglipay, imo ra gini siyang ingnon, bisag imo pang himuong kabit ang tanan dinhing mga babae dong di gyud mausab ang akong paghigugma nimo. So magtakli-takli ko nagbalay. Magtakli-takli nagbalay, malipayon kayo, madugay, masakit man gina. Igkasakit ana, wa gyud usang kabit nga buangkon ana. Ikaw gyud mo'y maglimpios hugaw ana, labi nagma-paralyze na. Makuan, madaot na ng iyang lawas. Ika yung asawa mo'y mag-atiman, nyaing na dayon till death do us part. Maunay gugma. Mga yawan noon ay reklamo sa siya. Mauna na aron. Suluha uroy. Kamo mga yawan noon man mo, pero Diyos noon mo, nindot kayo kinabuhi. Pero sa tinud-an ay wa gyud magsigig pangabit, way magsigig suyop, way magsigig standby, way magsigig laag-laag barkada-barkada, basta ang mga ginikanan liwat ni Kristo, liwat ni Maria, liwat ni San Jose, kabuutan ug pagka-Dios nun. Nga naman, ang yawa mawagtang. Kinsa may naglingla nila ng mga bisyo, mga binuang ang mga buhat, ang yawa. Nganong nakasuod man ang yawa nila? Kay ang mga ginikanan napakyas pagpaambit sa Ginoo, sa gugmas Ginoo ngadto sa ilang mga anak. Ingka magsige mami grosaryo, Father. Og magsige mo grosaryo, siguro nga naa say gugma. Basig ginuruyay sa nang inyo. Ngarina, pag-rosaryo na mo. Unungan, papak mo na mo. Ngarina, mag-rosaryo na ta. Sa ngalan samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Sus, wa na'y kapuslanan, no? Wa gina'y kapuslanan. Ayaw na mag-rosaryo gani. Butang igugma. Kay ang faith, hope, and love, kauban na silang tulo, dinis kalibutan. Magbuwag ra na sila, ikamatay na nimo. Kay igabot ko nos langit, wa nay faith, wa nay hope, love na lang. Sa to pa, the greatest is love. So, sa tanan natong buhaton, gugma gyud mo'y atong gamiton. Karon isimba mo, nahigugma mo pare. Kaya lang kay kumpiyansa, kay basig ma-viral ta. Naarabaroy ni viral nga pare. Ay lang kay kumpiyansa. Kamong mga dalaga, okay lang. Kamong mga minyo, ay kayo. Kasi-on ta diri. Dito, og nahigugma mo pare, then, sa man, sa inyong buhaton, di, oy, mo donate good mo. Mo donate ba? Tanawa. Di ba, pado sa donation na sa, na ninyo. Karon lipay ba ko karon natiwas gyud ang month of June karong kaadlawon nga ini-text nako, Father, ako'y moangkon sa month of June nga usa ka Domingo. Tulo naman usa naman lay kuwang sa pagka June. Awa na, kompleto na May ug June. Di ba? July na lag, August, September, October, November, December. Mo'y kuwang na to sa mga mo sponsor og buwak. Tag 15,000 gud na. Naiuban yun. Ako'y angkon ana, Father, kay birthday na sa akong anak. Ang sunod, Father, ako'y angkon ana kay kasumara na sa pagkamatay sa akong bana. Pasalamat siya nga namatay. Di ay nagpamisa, yang pamisa ba niya i-decorate diri. Adi wa sa tay kanting ako dito mao. Kana ba mga donations unya akan nagnasa kay ika-donate. Pero murag wa man tingali tao nga way ika-donate. Naabitay made dito sa Dubai. Unya lisod yun kay siya. Grabe yun iyang kalisod. Nya iyag yung gisakripisyo ang iyang mga snacks matod pa niya. Siya lisod biya kay mi Father na pasakoy giatiman akong papa masakiton sad. Pero iya jud kunong gisakripisyo ang iyang mga snacks
ginagmay-gagmay sang mga kita-kita niyang pangkuan haron kuno makadonate diri og lipay kay siyang nakadonate siya usa ka hope and opportunity slot. Lipay kay siya murag para niya it's a great success, no? Nya kita ra ba magtan-aw tana usahay inigingon, "Pader, usa lang ka slot ako." Maingon din, "Oy, usa ra di ay." Mana ang akong utok mo na biya usahay, usa ra di ay. Pero ikahibaw nako giunsa niya pagtigom aron makadonate. Makaingon sa tayo, sus, Ginoo in taon. Ako gani diri wa man gani ko magtigom-tigom kani siya purting tigom para simbahan. Nasa rin nindot kay nahitabo porte gid nilang lisura. Nya, lisod gyud kay ba? Nya ning donate siya mga siguro katupang atong hope and opportunity ni donate pod siya sa Prudence and Healing. Ingon siya tinuod gyud kay Pader kay natagaan gyud og opportunity ang among pamilya. Ingon siya na adyo kunoy dako kay grasyang niabot silang pamilya nga karon na sulbad ang tanan nilang problema. Ingon sa kong unahuna, wa man gyud mo ingon na mo additional ko Pader nako. Sige lang, may na lang to kay na testimony niya ba. Ana. Ang Ginoo lagi kung mahigugma na ta sinukli ay tagugma, sinukli ay mangina give and take manginang gugma, di man gyud pwede nga one way ug muhatag ka hatag pud mo na panggaon ninyong pare ang pare sad mupangga pud ninyo di abita toy nagsigreklamo nako Pader kana bas Pader ba hapit mamidi tagdon nya mura magkana mura siya guway kaila Pader igumag misa lakaw dayon ana nako nagkuana kiispi ng pariya. Yan siya unya unsa may buhaton pa din nako dadin ninyo mga gasa. Sige gasa ba? Igda. Sige hatag yun. Kaduha ra gihatagan magsige nag-text nila. Ana mag sister na. Hantod na. Wa na gyud suon na gyud kay sila pare. Pagbalhin ko kunos pare, perti kunong hilaks pare. Okay, basig dito pa sa siya gitagad. Usahay ra basan mo mga parishioner, luos lang mo glibak namo nya. Di ra bagid mo maminaw inigwali na mo nya libakon pa gyud mi ana mo nang di man mo maminaw mo nang di san mo donate pero og maminaw lang gyud mo makahog gyud mo dako-dako sa kolekta no adi di ay natanawa inyong mga mata ang kinabuhi sa mga apostoles diri sa unang pagbasa kinabuhi sa gugma. Mao na ang tanan nilang mga decisions, ilang mga pulong makalipay sa usag-usa. Di ba pagpadaan nila sa kato mga sinugo, pag abot yun lang to, pag human yung sulti, lipay kayo ang mga tao nga nakadungog sa ilang pulong. Kanang pulong sa mga taong mahigugmaon, makalipay sa mamati. Ang pulong sa taong puno sa garbo o kasuko, bugat paminaon sa namati. Kamong mga asawa ron, ang inyong pulong makalipay ba sa inyong bana? Obserbahin na ang inyong bana. Kamong mga bana, ang inyong mga pulong makalipay ba sa inyong asawa? Obserbahin ilang mga naong. Kamong mga ginikanan, inyong mga pulong karon, makalipay ba sa inyong mga anak? Tanawang ilang mga naong, ikadungog nila sa imong pulong. Kamusang mga anak, ang inyong mga pulong makalipay basad sa inyong mga ginikanan. Ang pulong aning pari nga nagwali, makalipay ba ninyo? Manindog ta kay wa ganay ni tubag.